Mga baradong drainage sa Barangay Bugos sa Cagayan de Oro City. Gipanghinluan human nga napuno og lapok dala sa baha sa milabay nga semana. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Paghuman sa sunod-sunod nga bagyong Tino ug bagyong Uwan nga nakadala og dakong pag-ulan sa dakong bahin sa Mindanao nga nagresulta sa pagbaha sa pipila ka lugar sa Misamis Oriental ug Cagayan de Oro City. Daling nagpaygayon og declogging operations sa mga drainage ang Barangay Bugo. Ilabi pa nga usa sila sa mga flood-prone barangay sa syudad. Usa kining Zone 6 sa mga labing apektado sa pagbaha sa ilang barangay kung adunay pagdaot sa panahon tungod na palibutan kini og bukid ug kilid pa sa dakong sapa. Ang Bugo is a catch basin, no? Kay mga bukid manggod ni among surrounding. From Puerto Heights, taas siya, ibabaw sa Puerto, then sa mga kabag-asan. Zone 8, puros na siya mountainous area. Sumala sa usa sa mga residente sa maong zona nga matag kusog ang ulan. Dali sab musaka ang tubig baha sa ilang lugar tungod sa barado nga drainage. Munong gaagi dalan ang tubig kay paano ko na ang drainage niya murag conscious sa yuta ba. Kung makuha nilagikan dito paingon din may alibyo na nga ang tubig diretso na. Halos butupong na dinhi sa drainage wall ang yuta nga anaa nakasulod ni ining drainage canal dinhi sa may Zone 6 sa Barangay Bugo sa Cagayan de Oro City ug sumala sa mga residente dinhi sa lugar nga matag kusog ang bundak sa ulan agianan kuno sa dakong bulog sa tubig nga adunay lapok kining ilahang kalsada. Apan dihang nagpaygayon og clearing operations ang mga personahe sa Barangay Bugo ni ining drainage canal nakita nga law man di ay ang maong drainage ug kaya ni ini mag-akomodar og dakong bulog sa tubig. Busa pang hinaot karon sa mga residente nga unta magtuloy-tuloy ang himuong clearing operations aron nga dili na nila ma-experience pa ang pagbaha sa mga mosunod nga adlaw ilabi pa nga nagsunod-sunod na sab ang kusog nga uwan dala sa mga bagyo karong mga panahon na. Gawas sa declogging operations nga ginahimo sa barangay, gipanghingusgan sab sa komunidad nga mamintenar ang ilang mga kanal. Matag residente, giawhag nga hinluan ang kanal nga anaa sa ilang nataran. Importante kaayo nga ang atong drainage malimpyo para kung mag-ulan man galing ang tubig, dinha mo agi sa drainage. Kay unsaon pag-agi sa tubig sa drainage kung puno ang imong drainage sa mga basura, sa yuta. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.